Daghang man ni klase sa pagluto. Kaning ubod. At salon unsa suka ra og murang panagutan unsa. Suka. Unsa pwede pud nimo gisahon sa gulag tinapa. Pwede pala butang lagi namas. Di na kad karon nimo buntas. Hi guys, dia alas 12 pas udto. Dasi manang ang giubanan kay manghaom na pagdahon lagi kay napay order ni jang suman. Ugma. Kaya na may ubod dahil daghan. Sa duhat, tulo. Ja. Namin kitang ubod. Kaya lang mukuan guys, karang may ubod sa butong. Lami na siya sa utanon. Dira ta kita sa butungan tanong. Daghang ubod dong. Daghan na gidi ay. Uy nang gilumbay. Na. Ito ko manghaw. Rental ako mubog. Mag-otan na ito na panhapon. Pwede pa na. Kaning ubod, lamin ni sudaan. Sinuban, pwede po mo gisahon. Kaning mo panitan. Terus babaw kay. Ako yan, taas. Lisidan. Kaning mahimo naman ang butong. Ito terus satu. Dar to. Nakuha manong dia, tulo ka buok ubod. Madyo naman po ni sudaan. Unja. Libre na gadi punik panihapon, suwa. Pito kan to ha. Dia upat ka buok ubod. Unja. Tapos kuno lain kabutungan dito sa manong. Ako pong tanaw nabad do yung mga ubod pod kay rong daghan. Kay pwede na po ni mo ikabalig dyan eh. O karon may sobra na. Agaman nag-isa nagpanhapon, nag-uban po, di ba dyan kay naman po mamalit tarig nga ubod ka ng inadad na ka ng gilapuan na daan. Ara po nitang lipaza. Kay nakapuwak po sa kalubi. Ako naglamig ko malamig. Kay lamig din ni kuno ikos suman isunub ning nganing lubi nga. Kuan na ba? Tugka na kay aras isang kakuan kasagado mula na. Lamig sigado na ning suman. Ikaw nang buntin nang. Darag ubor gi kuan mo nang gipanitan. Kay udi mo panitan kay kuan man dapaw. Dira sa kaubod na hindo ana diretso naman ning ad-ad. Anja sa imong usagol gisahon ba nimo sinuban. Anja pwede pud lapuan ra tus lag suka. Kaning ubod daghan ni klases pagluto. Kailan mo ngani guys ubod. Kanang butong ni sila. Kanang nay butong nga bago pa nitubo ba. Kanang dabong. Dala man isa ka utanon namin agdarahan ko randig ka ng kuan sunuban. Nda sa gulag buhat nga nalami kadyo. Nda daghan na makadyo nakuha ni manong pool. Kaya ganing isa sakto naman din iparihapon. Adaron sakto naman ni. Nda ag sobra. Ibarig da pod. Kaya si sidra ka tong may tigtinda ni manang hilin. Manuro yung putos sa gingani ubod. Ipasuroy lang pag sobra. Aso lang po na nanapoy mamiso. Ato pa bisag bas mo tagbang ko. Kaya si mana po duwa baghaw pagdahon. Dili ka magpangubod. Napay ubod lain. Unsa, dawa na pilain na rin kabutungan sila manong. Nakadaghan. Basig na yung mga ubod diha daghan. Nado na to ha. Adaghan na dyan ay na. Asa ka nga yun. Asa man aga nung? Di ka na rin? Adi ko nung dari ka bakilid. Basta mga ligid naman si bako. Ikas na pari ubod ito wala may ubod. Bawa mga naging bakag. Sana may nanimaho. Uy, tuwa lagi. Tuwa. Isa. Hindi ba? Kabuok. Ta isa nga taas-taas na ito likod dapit nung. Ibang ubura naman di ay. Nadapi na ng ubod. Uy naman di. Nipa dari. Basta na itilap tayo doon anong. Halata may murag buwadja. Ngigimaw. Tuwa. Namin murag buwadja. Ngigimaw.
To ang prakaan na kanang murag buo aja. Mas malang nanguhit nagdahon. Kanang dabong nang. Gipanguhit ni man ang agdahon kay habog man. Di man tabag kabut. Asa man dara ni magdaob nang? Dara na mis ibabaw magdaob. Napagaliburan dagto. Labi itinang. Buwan na ba yung habo naman? Hindi man makakuha. Paano naman para sa ginamos? Aguang nam dainong. Op. Diana, sa kabulig. Wow. Arang guwang naman dainong. Na arang guwang nga saging. Salamat wa. Matiway mo. Wag gazi bugtok dai guys, da sa kabulig saging. Lamit na paresag ko anong ginamas nung. Hindi na mo siya bahay. Ay, saan yung pagdaan ko? Mabakay na naman ko. Balik, nandiyan na, di mo na madagod. Bugat mo na. Diya sa kabulig. Wag gazi bugtok kay. Agizang ko an naputeun man. Unay bugtok ka na may mag puwa-puwa. Sakto dun eh. Paresan din ni ginamos. Maghaob na pus manang. Maghaob na po og saging. Saging! Dahog saging kay parang napot suman ang gabi ilagi. Kaya daghan ni order sa isang budbud. Suman nga pinarat darapi tinamis. Anjar, ang sama lang sa gulagluy ah. Budbud itong sa gulagluy ah. Hala kamot, apa siya kamot? Hindlaab na lang. Salamat sa Ginoo. Humana daghab si Manang Zara ka dapat zaglupid ah. Tugkan. Agbut-but na rin ha. Zawat na eh. Magkikita na pataon sa nagabot sa bahay. Hindi na mas bahay. Dada mo pakitos ka ng kuha nga ubod. Ano lagi? Isa ka sa kubag da. Isa ka sa kubag nga ubod. Adaan na ni Manang karon. Kaya rong malapuan na po dito ng hapon. Labi na sila. Paal sa daan na no. Tambaw po ni si high blood. Karing ubod. Usa ka planggana. Hiwada ni hugasan sa ilapuan. Wala mong kukadad nang. Tama. Hoy! Alisa, para kutsilyo. Amang adaad nami. Amang itabangan. Kaya rong madali. Kay, Maglapo pa na ba ni? lapuan pa man ni siya. Nza. Nigmaglapwa, pwede na mong ibutang sa kuwan. Refrigerator, rong nanapa kayo sila na nagkaugma. Kay, Hindi kami suka. daghan man ni klase sa pagluto. Kaning ubod. Pwede at salon. Nagsuka o sinog. Sibuyas. Hinilaw o ubod. At salon, nza, suka ra og imurang panagutan, nza. Suka. Nza, pwede mo gisahon sa gulag tinapa. Pwede ko nabutang nga ginamos. Di na kasi ka rin buntas. Ako na yung makatabang nay. Ha? Gasaliana, tawag na yan na. Yan na. Pagkutilo ko, tawag ko na rin. Dali, anong manan? Yan na. Yan na. Karoon tang hapon, matod ako amang ibabaw. Katong Ang duta ba? dutang itatay na mahadag mga kus. Giingan nila nga banakon nga. Dasang adlaw kuno. Guwas kuno banakon nga na nakakita. Sa mahadlag ko na, taakan. Dito si bakuna. Anhing. Anay no. Kunyaw. Anak ka na ng banakon na kaya dugo na ng panahon. Ito dapit sa amang baon, nagpudyo. Diyan nag-ubod nila po ani Manang. Libre ng gazimidanig pa ni hapon. Na. Arabo sining lamia. Buyag. Ano na? Sobra pa rin isa kasi Manang budget. Namo sa suwa kay. Mas talaga ginamos. Yung man sa gulag kuan.
Pwede sulat tinapa. Tidak pa, udah pakai kay karni gamay sa walang karni. Yung gigisa. Dibayahay na, libre na. Para katan naman sa unza. Terus laag suka. Oh, sabi na sabi na sabi kay nalipot ako sa